Si Gima na. Sa Gimo to na? Hindi ko man sa misabay. Ako siyang pag-istoryahan. Kumusta, Jim? Oy, Duduy, ikaw man gud ay na. Di ka gikan, Jim. Nga, karon ba ko makita ni mo balik din, eh? Dito ko baasin, oy. Aw, maudi. Ay nga, wala ko makita ni mo din, eh. Oo, nanginabuhi in town. Nya, mo balik ba ka? Paminaw lang, oy. Ay, mag-istorya lang ulit ako sa ha, kay mapaulit na mi. Ah, sige, Jim. Anyway, pan, ko itaron. Asan ta, bay? Paso mo rin, Jima. Ha? Unsay mo paso, gud? Uy, may bao nga. Nakalindata man si Jima ni sa itong dapit. Nga, siya may reyna. Oo ba, bay? Lagi, yes man, magtuwa. Ah, sige, bay. Ngadto ta. Uy, ano na, sao bay? Wa pa kay si Jima nga paso sa. Ha, Oo, bay. Kuha pa kasi siya. kapali. Saan kaya? Hindi ko man sa koronasyon, bay. Ako doon si Jima. Congrats, Jim. Ay, salamat, Doy. Ikaw ah, wag ito musulti nga. Kandidata di ka din sa ato. Ya, ikaw ba ginang reyna? Kalit-kalit man gud to, oy. Mawa ko makabalibad. Yan na ikaw ko sa presidente sa kapilya. Ah, mo di ay. Ah, unya, asa naman ka? Ah, mapaulit ako. Pwede og unya na ka mapauli? Na ako isulti nimo. Ah, okay ra. Ah, ato sa unahan na. Mangita tayo atong kalikuran. Unsa di mo isulti nako, Doy? Unya, di ka masuko. Dili mo ka na binuang. Dili, uy. O si unya unsa man na? I love you, Jim. Dudoy. Mao na tinuod, Jim ah. Sa kagmay pa ta, may pagtanaw na ko nimo. Ug hinaot nga, dili ko rin mo pakyason, Jim. Musulti lang sa ko nimo sa tinuod, Doy, ha. Ganahan man sa ko nimo. Ah, Kamo na, gisugot ako nimo, Jim. O, Dudoy, uyab na ta. Salamat, Jim. Salamat gyud kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Oy, hay ako ni mo bay. Kauy ba mo Jima? Di pa isabi daw kay Gubay nga, gisugot akong Jim ah. Good luck sa iyong relasyon na ya. Salamat, bay. Ah, Doy, manangid ay ko nimo. Unsa man na, Jim? Mubalik ko sa maasin. Oh, ha? Naman? Kinahanglan nga mubalik ko sa akong trabaho ko. Ah, mo ba? Pero saan ka mabalik? Ugma. Ah, sige, Jim. Ah, tagil ko sa mong address, bi, kay musugat lang ako nimo. Ah, sige, Doy. Nga, amping dito, Jim, ha? Ikaw sa Doy ha, amping nini. I love you, Jim. I love you too. Agoy, mao di ka gool kay nang naong ni mo do, kay balik di si Jima sa masin. Oo, bay, Rosil? Ay, ningob din ning malayo nga itong uyab, eh. Ay, ana gina bay. Aw. Suwati lang bay aron matabalan mo kami nga ba. Oo, bay. Eh, ako sa siyang ibaw ko nga, mularga ko Manila. Uy, margari ka bay. Mularga ko, bay. Balik ko sa akong trabaho sa una. Aron makatigom sa ko. Kay gusto na sa ko nga magminyo ni Jim, ha? Sige bay. Amping siyang pagbiyahe po ha. Dali, aras panahon eh. Wala ibaw eh. Duha na ko kabuan din sa Manila. Si Jim, kumusta mo kasi? Doy! Oy, Ana. Ikaw dahil na. Dinihara ko nagsigig pangita nimo. Di arman di ka dinhi, oy. May tuyo ka na ko, an? Di amo ko isuwat nga gitunol diri ganina. Oh. Para imo man di ay ni. Di mo lagi ka. Gemma may nakabutang ini. Di ka din sa kong uyab. Ah, salamat kay Ana. Paabutan di kasi mong pagpauli. Nagdamahal, Gemma. I love you, Jim. Maayo kay nauli na din siya sa amo. Ah, ako siyang bawsan og butangan sa nako og telephone number nako sa akong gitrabahoan. Kay basi ganahan siya motawag nako. Kumusta naman mo si mong uyab, Doy? Okay raman an. Nagsige ram gyapon mig sinuwatay. Aw, maayo hinuon. Doy, nanawag nimo long distance. Oh, na ako na ni long distance ni mo rin, oh. Kinsa mo yung nanawag nako? Hello? Hello, Dudoy. Oh, kinsa di? Ako ni Doy, si Gemma. Oh, Jim, ikaw di. Salamat ka nanawagan ako. Ah, dito ko. Nung ka? Nanungurong ka gilak. Pasaylo ako, Doy. Ha? Eh, Jem, nga naman ka? Ano na ngayon ka pasaylong ako? Di na ko makapaabot nimo kay miniunon ako. Unsa gud ni unon? Lain mga asawa nako, Doy. O di na ko makabalipat kay nakatakda naman ang among kasal. Unsa? Pasaylo ako, Doy, kay nakasal ko sa atong relasyon. Wala na ko mahimo na, Jem. Kay kaslulo naman ka. Pasaylo ako, Doy. Oo, okay ra. Manghinaot lang kung magbalipayon ka o ba niya, Jem? Luoy ako din nimo, Doy. Ay, di lang kita nga para sa usag-usaan. Ako pa nimo, no? Mangita na lang kaglain aron makalimot ka niya. Kinsamsang bayhanan nga akong ipuli niya. No, may daghan diha, good. Pangita og lain aron makalimot ka sa imong uyab. Noon sa mga diha, doy. Naginuktok na bisag ka. Makalit nagsuot sa kong nahuna ang gibuhat sa kong uyab eh. Ako pa nimo, no? Manguyab ka sa tong kauban din eh. Ha? Kinsa bang kauban na to na iba? Kanagod si Ana, oh. Ah, ha? Oo. Naibago ibog kay na si Ana nimo. Panguyab din na. Aron malimot na ka sa imong uyab. Tinuod, uyab na ta. O, Doy. Ako na kang gisugot. Ah, muangkon lang ko ni Doy, ha? Sa una pa man gyud ko ganahan nimo. Pero, wa ko mahimo kay ang saon ka man, wa man ka manguyab nako. Og usa pa, may uyab naman sad ka. Ana, Og mahinaot ko nga makatabang ko ni mga malimot ka sa imong uyab. Ha? Maginyo ta? o an, kanag umusugot ka. Nganong dili ko taon? Nga nahigugmawan ko nimo, Doy. Og usa pa, sakto naman sa tas edad. Salamat, an. Tutoy. Dong, na ako'y balita nimo. Unsa man na, day? Mabdos na ko. Ha? Mao na, happy na di ko mamahimong amahan. Oh, Dong. Yes! Ay, amping ha. Kay excited na rin kong makakita sa akong anak. Aray! Doy! Day, naunsa ka? Sakit naman kaya akong tiyan, Dong, uy. Kasi mga anak na kay. Ah, dali, dalon ka na ko sa ospital. Dali, aras panahon day sa. Walang ibaw eh. Ikatulo ng atong anak nga imong gisabak. Mao gyud, Dong. Dili lang mahibaw-an, mutulo na ang atong anak. Kay karon buwan na ang akong gipaabot. Ay, salamat kaya pinakumuot. Mapit na ako sa merkado ron na aming masudan. Dodoy! Doy! Eh, ano ka? Daot ang balita dong. Among gida sa ospital si anak kay nagbati na ni. Pero namatay siya human gihimugso ang inyong anak. Unsa? Mao day day nahitabo nimo dito sa Manila. Oo, ma. Huwag mo inungdan nga, ipaulit lang ko din sa ato kay maglisod ako batiman ning tulon ako ng mga anak. Ay, sige lang. Tabangan ka na mo sa pag-atiman sa imong mga anak. Ha? Nangumusta si Jim mo na ko, ma? Oo, kay nahibaw kan siya nga niya ka. Asa mo daw si Jim mo, ma? Uwa sila ha. Ako siyang bisitahon, ma. Kumusta, Jim? Niya, daga lang gihapon. Ha? Unsay dagagod? Eh, di ba kasalanan mo ka to? Oh, pero wa man na yun. Ha? Uy, nga naman. Pila na unta kaadlaw ang among paaboton. Kaslo na unta mi pero gipos sila akong pamanhonon. Unsa? Mao na doy. Wa gyud swerte. Ah, tinuod akong nabalitaan nga namatay ang imong asawa sa ikatulo niyang pagpanganak. O, Jim. Huwag mainungdan nga, nibalik ko din sa ato kay di gina ko makaya nga way kauban sa pag-atiman sa mga bata. Ah, kuhaan na lang kong yaya sa mga anak bi. Sugod di ka. Okay ra oy, wa man sa ko'y lingaw. Di ko ganahan ng yaya eh. Ang gusto na ko asawa. Dudoy, Bitaw. Pasulti na ko ni mas tinuod, Jim, ah. Pero nga nakita ka na ko pag-usap. Di balik pagpitik ang akong sikasing. Dudoy. Gusto pa na ko nga magbalik ha. Pero masigwa na kay gugma na ko. Kinsa man nag-ingon mo ko'y kukma nimo. Nagugma pa ka na ko. Wa man gumawa nga akong kukma nimo. Nataymingan lang nga may nangasawa na ako ug nahadlok ko nga di na ka magpakita na ako mao nisugot na lang ko. Pero way swerte kay namatay man akong pamanhunon. Pero doy, niapo kitong akong love nimo. Dapat sa kapit ka, Jim. Makadawat ra ka na ko, bisag. May tulo ko ka mga anak. Oo, uy. Ayaw ka balaka. Ako yung manginahan sa tulo mo ka mga anak. Jim, salamat, Jim. I love you too, Dudoy. Okay ra ba ka sa itong pagpuyo, day? Ay okay ra gid kaayo, wa ko ikasaway nimo dong kay buotan ta nya pinangga ay ko nimo. Salamat, day. Ah, nya, malakaw na ko, ha? Manguntra na ko para sa atong tindahan. Ah, sige, sige dong. Malipay ko Dudoy sa akong ibalita niya nga mapdos na ko sa among anak. Ay, nanas Dudoy. Ah, Doy, nako ibalita nimo Doy, malipay gid ka ini. Doy, abi nimo. Bangi ko, day. Eh, Ha? Ay, ginoo ko! Natugbo si Dudoy! Tabang mo! Tabang! Tabangin ko ninyo! Ato na ko sa ospital si Dudoy! Tabangin ko! Wala may mag-ihog pa tayo ba ni? Oh, ginoo ko! Yataki tingali ni tagos kainit. Dudoy! Anong gibiyaan mo ko nimo? Dili na hinuon ka makakita sa umaabot na tong anak. Dudoy! What to say now? Don't know where to start. You tell Dako ang pagtuo sa uban nga tungod sa heat stroke namatay si Tio Dudoy. Sa pagkakaroon, nag-graduate na sa senior high ang ilang anak ni Jima o ni Tio Dudoy. Dini nilang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Higala ang suwatan ko ni Venancio nga taga Kakao, Hilongos, Leyte. Uban sa awit nga yang gipangayo awit nga rekawan, Complicated Heart. Even if you want to go.